Umiiyak. Dito ka lingkod. Kaya bang ano? Ang ba itong lipstick ko dyan? Yummy na beer. So what's up mga kaibigan, no? Today's video, this is the day to vlogmas, no? Karong video to is kanang kasila na pod. Since man namo ko shopping gahapon. Then si Sheila wala nagdagkwarta. Karon si Sheila na pod ang mag-shopping karon. And then gigamit na ko karon ng t-shirt no katong gipalit nako gahapon. Kung wala pa mo katanaw, tanaw na lang nasa description ng link. So i-update ang tamo ni kaon niya no kay murag mo dugay-dugay pa to sila. And then let's go. City, Cebu. Here we go again. So what's up mga kaibigan na nandito sa kami sa inasal na no. And then mga on sa may kay gutom yun. Bakor may nagpapwarta. Then ganyan rin yung sigdituyo ko lang nakita sa kanang kuhan sa kanang Palawan. Sa kaura siguro na may nagpaabot o sa may nakakwarta. Karon ay pan luya kami nang ngayon. Patay ka ko niyan. Patay na yung team, no? Karon na paabot sa may sa pagkaon na mo. Then kaon. So, ato lay review kung saan mapalit niya sa iyang 2,000. 2,000 pila ka kwarta na wala? 2,135. Ha? 2,135. So, ang natigom niya 2,135. Pila na nakamonths na? 3 months? Nasa na nagsugod eh? 3 months. Nakita ko pa diri ang hugdo kay na. Muro ra bag niya ka-chat. Asa tani kaon niya la, asa ka mo kuan. Nag-asa, may makita. Na dito kuan ka. Mga kanina 50% off. Mga sabihin niya, i-update ang tamo ni kaon niya. Kung maka-video ta rito sa pin shop. So what's up mga kaibigan, no? Kami na duha ni Sheila kay kuan. Sila papa kay niadto sa taas kay palit og kanang kuan. Dai paliton nga nila la. Bakbos na basta bakbos. Yo pila ng kwarta la 3,000. Bali 1,000 na dito na dito tayo. Pila 2,000. To pila? 2,250. Pila kay mapalitan niyang 2,000. Mga siguro kuan kanang bana-bana na ko nara sa kanang kuan. Marag undom ra sa. Undom. Nya mapalitan mo og kurol. Kurol. Kuya kay kuan 1,000 mo to. Nya kuan duha ra na palit. Kani og katong pulo. Kasi nga na to kuan. Sana abot 2,000 pesos mo Sheila. Buti po may size na pag eh. No, ano tanan na mga good. Yun o. Nakapili na dyan ko sa. Yan na si kuya, pwede ka na mag-video-video. Tanaw na to, kung pwede mag-video. Ano? Kana? No, may size na lang. Hindi ka na dyan siya dyan. Magluuda yun. Isa. Pwede lagi na lagi. Aso? Kanya lindot nila. Chuy mo gito. Kani green jud. Kani daw green daw. Kana daw. Ayun na lang. Kuan la short la. Short.
sa pangbalay naman. Ah, Lagi man eh, tapos labo. budget din niya day. Medyo may testing isa. Pizza. Wala nang day. Di nang kuan, tong pulo na diri. No, dugkon size ko yung aso. Daghan na gid ron. Ubuan na imong kon. Pero si Kuya katong di pa nanghiran ako nga kuan kanang pwede ba daw mag video. So okay ram daw sila, wala ram tayo kuan. Wala ram sa nga bawal. Sige daw. Okay ra lo. Okay ra. Ha? Okay ra guys. Hindi na talik ko daw. Okay ra man siya. Gusto mo dako ka ba? Kuan sa ipagawas ni mo kamot. Gawas ba? Okay naman. Tayo, pila ka na. Bahala kayo, musulti ka tagpuan. 599. Taas na ka. Takto dyan si Kuya. Oh. Yung what's up mga men. Mga men. Ito daw, okay ba? Kana okay raw. Kana pinalaw-law-law ba? Kami sige lang. Ikaw! Ako may mungguan nun. Kumuha ng kwarta. Pwede naman na. Kamis. Kanay mo baliton? Hanggaw ka? Hindi naman oy. Sample mo na kana. May pili yun. Tara. Tara. Pila na siya? 139. Apil nag-sale? Ay, what eh? Asa na? Uy, panguran. Ah, okay na no? So what's up you guys? Abot naman tila sa among balay. And then, i-review na nato ang ipalit na mo. Taganiya, no? Sa pin shop na yun sa tanan ng mga napalit. Then, ang napalit niya ganiya, ako ang ram. Masaya na, chaging pansa na. First yung ipalit, kani stripe sa dara. Next yung ipalit is kani usap. And next is pan jacket. Jacket o long sleeve. Basta mauna na siya. Mauna siya din. Ang price niya kay 589. Then perfume usa ka kwan. Fruit fave strawberry. Next is kaning kwan lasang gipalit. Kani wala na siya si malas. 799. Tara. So maoro taong napalit sa iyang 1,000. Then maoro na lang. Maoro to. So mo to itinigom niya sa 3 months niya tinigom no. 20 madlaw din nakatigom sa 2,000. Then mo to gipalit na mo. So dire na ko man ng video, like, comment, and subscribe, and don't forget to turn on the notification bell. To push.